Manurita ngari sa syudad sa Karkar. Atong tanawon ang manindot kayo nilang lugar, gawas sa limpyo o green kayo nilang nga palibot. Anhin nato matilawan ang lamian kayo nga ampaw og chicharon. Ayaw sa ninyo kalimti nga arisad ta makakaon og lamian kaayo nga lechon. Og nakahibalo ba mo nga ang Karkar City mao ang gitawag og show capital of Cebu ug mausab ang hinungdan nga gitawag siya og Little Marikina of the South. Ug sa mga wala pa nasayod, gitawag usab ang Karkar og Heritage City tungod kay naa diri nahimutang ang mga very well preserved Spanish and American colonial architecture and cultural landmarks. Og nasayod ba usab kamo nga sa wala pa maabot ang mga Spaniards diring dapita, Karkar is also known as Kabkad. Nakahinomdom ba kamo sa festival sa Karkar nga gitawag nila og Kabkaban Festival? Diha gikuha ang words nga Kabkad. Kana bitang nikolapot sa mga sanga diha sa Akasya sa may Perilos, mao kana siya gitawag og Kabkaban. O di ba? Maayo ra jud nga nitan-aw ka niining maong video ug naminaw ka sa ako ang mga narration kay nakaibalo ka kung unsa ang istorya diri sa Karkar. Ang pag-abot sa mga Spanish missionaries diring dapita ni adtong 1624, diha na nila giusab ang ngalang Kabkad ngadto sa Karkar. Ngalan ra usab nga gikuha sa isa ka lungsod sa Espanya. Tungod ni adtong hitabua, nahimo ang Karkar nga usa sa mga pinakakaraan nga lungsod sa Cebu. Apan wala madugay, ang Karkar nahimong usa ka syudad ni adtong tuig 2007. Mao kana ang jutay na kong kasayuran mahitungod diri sa syudad sa Karkar. Manghinaot ko nga naamoy nakatunan bisag gamay sa akong istorya. Unya, atangin na sad ninyo ang akong sunod nga laag sa atong sunod nga video sa sunod semana. Ayaw kalimot sa pag-follow, like and share. Daghang salamat!